pa sa Uramis? Tanan ako! Kadagan sila ko nun. Maglaba, guys. Biji, maglaba ta. Maglaba guys, dili na magtimba-timba. Ano akong labandero. Ano ako assistant. Aching! Na, ipalit na niyo sigarilyo. Kuha to. Ikaw, Viet, labandero. Ready na ka Maglaba, sir? Laban na, sir. Mag-video naman ko. Muna akong labandero, guys. Gasan sa niya kay para mawala ang germs. Diba? Muna yung first step. Ano yung first step nga buhaton, ayun, hugasan na siya. Pero ang second step po niya gihugasan ang planggana. Ingon ana on pagwaswas, guys. Ang daloy sa tubig paubos dayon siya nagatubang sa daloy sa tubig, dili siya kagukod sa sanina kung maanon. Dili man ingana ang procedure sa forma. Dapat mag-atubang ka dito kay ang daloy ang daloy sa tubig dili man nimo makuan. Di man may nga namang labas sa mong suba. Kinahanglan mag-atubang man dito sa ibabaw. So guys, inganaon sa siya, ipangwaswas siya daan, ibutang diri sa gilimpyuhan nga bato. Dayon, sugda na dayon ang urimos unya taod-taod mahuman og waswas. Napay waswasanan diri, guys. So maura biya po na among labhonon sulod sa isa ka semana. Ikaw, BJ, salom na ka? Salom na. Pagkagwapo sa akong baby, ay. Waki sabi, waki. Parang gwapo sa mood. I love you. Hindi madungog sa video. I love you. I love you. Di madungog ay. I love you. I love you too. I love you. Pagwilingaw ay. Itorsa muna ako, guys. Kaya wala si Kulingaw. Kaya, pugihan diya, kaya ni ako labandero. Ano ni ako labandero? So guys, inganaw na siya, oh. Mangwaswas gani, tudluan mo na ako. Tama kang tiil.
siya. Mag-atubang ka sa tubig. Ay, mag-atubang sa tubig. Diba, ang daloy sa tubig, paubos, imong posisyon, ana ka magwaswas. Ang akong bana, kaya ana man siya magwaswas guys, o mag-atubang man siya dito, niya, pagka tuan sa sanina, di siya pagukod. Maano, diba? Ana dapat. Ang relo ni Molor ka. Kasabihan bagit sa kuban ng ano ni amon kabante. Bang!